ka sa ulo ani. Saan ko man-solve niya akong problema karon? Birthday sa bata mo, wadyo ko bisa. Tupik na may sulusong puso. Saan ko man karon ha? Asa man ko makapangulam og kwarta ni? Naaon ta si paring Kapgo ug si paring Lando pero paring Kapgo wa magyapon ti kwarta. Si paring Lando pud nay kwarta pero utangan pa man ko ato. Paring Blo! Paring Kapgo! Mayo kiniabot ka. Blo! Mailang ginaog na kay problema bakit daot pa kag naong mas daot naong basta na kay problema. Mayo kiniabot ka. Gusto man? Okay na pre. Pre, problema lagi yung karon pre. Wadyo kwarta pre ba? Birthday sa akong bata og mga pre, first birthday. Ang kwarta ang kwarta po. Yeah. Pustot pe ko. Kapay ko naman sa pre, ikaw tawag ko kwarta di be. Ay, ako naman si paring Lando. Paring Lando. Ato to ilaron. Ay, ato lang bayluan. Nakadaog to og derby gabi. Ilaro na to, ilaro na to. Ay, wala man na to. Amigo ba? Pari Blue. Lima? Lima! Lima rin, makatulong ka na ako. Sa tabi, siya problema be. Ay, si paring Blue ba? Ay, problema. Ama siya. Ay, ito. Pre! Toga. Pre! Problema na sad. Pre! Karon kay nasi paring Lando. Ilaron ko na po ni karon. Kamay ra bakanig utok ilaron ko ni. Ay, pre. Oh, mayo ka na ka. Sabi mo pa rin imbitaw to ta kang pre, birthday sa imong binata ba? Ano ka manguran na akong gamay bitaw kayo? Wala na sa kuana. Porta na sa ba. Imbitaw ta ka sa birthday sa amigo ba yata? Dili sa kalimtan. Katong binata nimo ba? Kwarta na sab na. Duha na katuig ang edad. Kalimot pa kag bayad si imong 100 nga bayad sa sponsor ato. Buwa, wala lang ta kagi paninglan kay amigo ta. Sa ginagmay nga kwarta din ako na madungdung na. Agoy, kani. Dili magkwarta na pala. Dili man pre, inani pasabton ta ka ba? Ang handa sa akong bata manggod, kumpleto na. Pero naaman ka, VIP ba ka? Dili ko gusto nga makuha lagi. Asa naman ako na Oh, ay apil ka pre. Kaman do naabay mo. Kwarta na pala gini. Di magkugusto nga, mag-inumin na magita na, magkaon, busog ta. Mag-inumin na magita. Kailangan mo mapingis mo. Kaya labi ako ninyo, kadi mo ganahan mo ulis ninyong balay, mapingis mo. Kwarta na gini. Kung ako hangyo ang tanin mo pre, kung masugot ka, mangyo ko bisag 2,000 lang nimo. Oh, tana. Ay, gamay na nangkatikat, pre. Kwarta lagi, tanawa. Gamay na. Taugan na ka sa derby gabi eh. Daog man di ka. May 2,000 lang may pulo, 2,000 lang may. Paano na, pre? Kasing-kasing mo na yung paghanyo sa imo. Bayaran mo ka, di mo man nga tuig mo, mabayaran man yan. Pinagkita mo naman. 2,000 lagi pre. Kamay. Kalibur mo yung kwarta. 1,000. Ayaw na, mula pa. Dili. 2,000 lang, wala mo nimo. Wala ko na yung kwarta, kana lagi, kalibur. Sige. Ayun na lang pre. Saman? 2,000 lang, ilang nimo. Oh. 1,000 raman yung yata, di ba? 1,000 mo kwarta nimo. Para 1,000. Oh. Sa ato pa, wala kang 1,000 nako. Kulangan ka. Kulangan mo kung... Dili, paminaw. 2,000 lang ang gilam nimo. 1,000 naman mong kwarta. Kalibur ako natag. 1,000 ra. Sa ato pa, Kulangan ko sa kalibur. utangan kay 1,000 nako. Tama. Sakto. Yun, paano na ba rin ito? Sakto pre. 2,000 man iyang giram na isa kalibur ay yatan. Utangan ka. Kay 1,000. Karon, kaya naman yung 1,000 sa kwa, sa ato pa, utangan mo ko sa imong 1,000. Oo, tangan ka. Pinangulam ka. Bayaran ko ni sa imong 1,000. Bayaran ko na 1,000. Bayaran na kanitso. Bayaran din ka. Pero napakutang wala na. Wala na. Wala na ko utang. Pero do karon kina makiutang sa ko 1,000.
Tama. Baon ko rin 1,000. Bayad ako na. Utangan ng 1,000. Yan makagana. Dagto. So, 1,000. Oh. Quits ta! Wala ko utang nimo. Wala na bigyan na ko. Quits ta. Okay, okay. Bisa may liwe na natin mahanda nito handa. Bisa ko sa to. No? Tama. Tawag sakto na to ha. Dusbel. Kata ko, 1,000. Ako utangan. Easy pa rin po. Wala na ko utang. 1,000. Kayu ba? Naman. Blow blow! Blow blow! Ano man? Grabe. Malay ko. Ano ka man dahil? Kasi kumigay tawanan ka. Talag inabul ko sinaw ko din yung mauta. Basta may nanak ko. Diba? Pre, ano yung problema ni mo? Daot pag-agnaw. Ay lang inaw ko na kahit problema. Daot pag-agnaw. Daot pag-agnaw.